atong topic karon gikan sa libro nga sikat kaayo, The Great Means of Salvation and Perfection by Saint Alfonso atong patron sa Moral Theology sa Santa Iglesia. Okay, so arita focus sa mental prayer. Unsa man ang mental prayer? Sa Catechism, mental prayer means pamalandong, reflection. Bisag unsa ang pwede nato nga i-topic sa mental prayer. Okay, matod pa din sa libro, mental prayer is morally necessary for salvation. Naay duha ka necessity, di ba, sa philosophy nga moral necessity o absolute necessity. O ato ng simpulon pagsabot kanang moral necessity minus sa 100%. Pero absolute necessity 100% yun importante. So, mo gani kag mental prayer is morally necessary for salvation. Kung dili ka mag mental prayer, pwede gyapon maluwas pero gamay ra ang porsyento. Whereas umayon kag mental prayer is absolutely necessary for salvation, dili gyud ka maluwas o dili ka mag mental prayer. Okay, so ang yun din morally necessary, so apiki ang kaluwasan ug dili ta mo practice og mental prayer. Okay, yun din number 1, mental prayer enlightens the mind, makalamdag sa atong hunahuna. In the first place, without mental prayer, the soul is without light. Watay mental prayer, way kahayag atong kalag. Pasabot nga mangitngitan ang atong panabot. Dili lubog, dili ta kasabot sa unsay angay masabtan para sa atong kaluwasan. They, says St. Augustine, who keep their eyes shut cannot see the way to their country. Ang mga tao nga magpiyong, di kakitagdahan paingon sa ilang puyanan. The eternal truths are all spiritual things that are seen, not with the eyes of the body, but with the eyes of the mind. Ang mga kamatuoran nga gikinahanglan sa atong kaluwasan, makita nato dili sa mga mata sa atong lawas, kundi dili sa mata sa atong nauna, sa ato pa sa atong panabot. That is by reflection and consideration. So mga kamatuoran dahil sa atong pagtuo, makita nato pinaagi sa pamalandong. Mao na mental prayer, pamalandong. Now they who do not make mental prayer do not see these truths. Ang dili mamalandong, dili kakita sa maong kamatuoran. Pwede makadungog sila, murag mahibaw ra sila, pero wala nila ma-penetrate. Murag wala ray impact diha nila. Kaya wala may pamalandong. Neither do they see the importance of eternal salvation. Dili sila ka, ang mga tao nga walay mental prayer, dili kahibaw unsa ka importante ng eternal salvation. Mo nang kasagaran mga tao, dili bisan pa umaingon ta nga nakahibaw sila na doktrinaha ana-ana, pero murag wa gihapon sila mabag-o sa ilang binuhatan, kaya wala may impact nila ang kamatuoran, kay kuwang silag pamalandong, kuwang silag mental prayer. Kunya, and the means which they must adopt in order to obtain salvation. So, ang mental prayer gikinahanglan para makahibaw ta sa mga paagi para maluwas. Okay. The loss of so many souls arises from the neglect of considering the great affair of our salvation. Ang hinungdan nga daghang kag nga imperno, tungod kay wa nila hunahuna kuwang sila pamalandong may tungod sa eternal salvation, may tungod sa atong business of obtaining our salvation. And what we must do in order to be saved. Kinahanglan malandong taon sa muhaton para maluwas. Giyon din ni Propeta Jeremias 12 verse 11. With desolation, says the prophet, is all the land made desolate, because there is none that considereth in the heart. Nahimong biniyaan ang tibuok kayutaan, kay walay na malandong diha sa iyang kasing-kasing. So ito pa, nabiniyaan sa Diyos. On the other hand, the Lord says that He who keeps before His eyes the truths of faith, that is death, judgment, and the happy or unhappy eternity that awaits us, shall never fall into sin.
Mato pa sa Ginoo ang tao nga kanunay gibutang niya sa iyang atubangan ang mga kamatuoran sa pagtuo, kamatayon, hukom, ang malipayong eternidad o miserable nga eternidad. Kanang tawhana dili di mahagmo sa sala. Nagyong-giyon din sa Ecclesiasticus, Sirach, City 40 sa Duay Reims, 36 na sa ubang mga version. In all thy works, remember thy last end, and thou shalt never sin. Sa tanan nimong binuhatan, hinumdumi ang imong katapusan, ug dili ka makasala. Draw near to God, says David, and you shall be enlightened. Maduol sa Diyos, ug malandagan ka. Come to Him, and be enlightened. Mangtod pa ni Haring David sa Salmo 33:6. Duay. In another place, our Savior says, let your loins be girt and lamps burning in your hands. Ang inyong mga hawak, baksi, o ang inyong mga lampara, dinagkutan din sa inyong mga kamot. These lamps are, according to Saint Bonaventure, holy meditations. So, kaniding lampara, ipasabot din ito ang atong pamalandong meditation. Mo nang di may tabo nga masantos sa guwatay meditation. Mura pa ko nadunggang santos nga way meditation. For in prayer, the Lord speaks to us. Kaya diya sa itong pagampo, kanang pag-asking ba? Diya sa itong pagampo, ang Ginoo dahil nagsulti na to, and enlightens, diya sa meditation, naglamdag na to, in order to show us the way of salvation. Thy word is a lamp to my feet. Kanta mo na. Salmo gyapon na siya. 119 verse 105. Saint Bonaventure also says that mental prayer is as it were a mirror in which we see all the stains of the soul. Ang mental prayer, murag sa amin nga kita na to ang mga buling sa atong kalag. In a letter to the Bishop of Osma, Saint Teresa says, Santa Teresa, although it appears to us that we have no imperfections, still when God opens the eyes of the soul, as He usually does in prayer, our imperfections are then clearly seen. Usahay, murag tanong na to nga, murag limpyo atong kalag, no? Pero sa dihang mag-ampo ta, ang Ginoo mag-abli sa mga mata sa itong kalag, ug makakita ta sa daghang mga apan, mga sayop, bihin din nato. Tungod sa kini pagampo, pasabot din meditation. Okay, he who does not make mental prayer does not even know his defects. Ang dili maghimog mental prayer, wa kay baw sa iyang mga sayop. And therefore, as St. Bernard says, he does not abhor them. Dili ka makadumot sa imong mga kasaypanan ug wa sad ka makakita. Di ba? Di ka man nga walay changes gyud ug wala kay recognition sa imong problema. Karbuso ba dahil kong taka o makadihan? Klaro kayo sa notehan. Blind kayo. Sa Johares window pa, naay ginibuan ni mo, pero wa sa kaibaw. Pero na po side sa personality nga, naibaw siya nga, wa ka kaibaw. Blind self. You know, o ka na blind self. I don't know. He does not even know the dangers to which his salvation is exposed. Huwag na siya kaibaw sa mga peligro. And therefore, he does not even think of avoiding them. Kaya dili man paigo nga maglikay ra ka sa sala. Maglikay punta hasta sa okasyon sa sala. Unsa man ang okasyon? Butang, tao, o lugar nga mohatod nimo sa maungsa. Mo bitaw na nga sa Sirach 21 verse 1 to 2. Dili ka maglikay lang ka sa sala, but hasta sa tentasyon. Nga sama sa usa ka bitin. But he who applies himself to meditation instantly sees his faults. Ang tao mag-meditate, makakita siyang kasaypanan, the dangers of perdition, and seeing them, he will reflect on the remedies for them. So, makita man ka, makaunaw na, nagkagun siya nga itambal. By meditating on eternity, David was excited to the practice of virtue and to sorrow and works of penance for his sins. Tungkol sa pamalandong sa eternidad, si David, nadasig sa pagbansay sa mga mayang buhat, ngadto sa pagsubo o pagpenitensya sa mga sala. I thought upon the days of old, and I had in my mind the eternal years, and I was exercised, and I swept my spirit. Wow, isiligan ang espiritu. Nasa Salmo 76 verse 6, duay.
Liman ka. Ha? Nang malandong ako sa mga adlaw nga karaan o gibutang ko sa akong hunahuna ang mga katuigan nga walay katapusan, eternal years. Ato pa eternity. And I was exercised. Nadasig. And I swept my spirit. Gisilhigan ko akong kalag. So ito pa, makapanghinusol rin yung mga kag eternity, no? Mga ni San Agustin nga, the word eternity can convert the soul. Oh. The spouse in the canticle says, the flowers have appeared in our land. The time of pruning is come. The voice of the turtle is heard in our land. When the soul, like the solitary turtle, retires and recollects itself in meditation to converse with God, then the flowers, that is good desires, appear. Then comes the time of pruning, that is the correction of faults, which are discovered in mental prayer. Kaya, muna dito iyon, kinahanglan ta mo ok recollection, malandong ta, na musugod na ang pruning, correction na itong mga sayot na binuhatan. Consider, says St. Bernard, that the time of pruning is at hand if the time of meditation has gone before. So, tanawa nga, man ganito mo balando, makahununa na ka nga tutla na nimong imong mga sala. For says the saint in another place, meditation regulates the affections, directs the actions, and corrects defects. Okay. So, importante din yung meditation. So, saan ka rin pag-meditate? Example, magunahuna ka sa usa ka doktrina, ka matuuran. Nga, pamalandungan mo na, unsa may imong nakatunan anak, unsa may mensahe nga imong makuha anak nga kanang nakadasig nimo. Oh, unsay lesson ba? Example, mamalandong ka sa crucifix. Isang pwede pamalandungan bisag image. Unsa may mo nakita diha? Makita nimo nga grabe di ay ka dako ang sa kay mismo ang Dios nahatag niya iyang anak para pagtubos nato. Grabe di ang justice di sa Ginoo kay kaya man niya nga patyon iyang anak para lang ta maluwas. So daghan ka makatunan ana. Ya unsa man po imong response ana? May grato ba ta sa gibuhat ni Kristo? Na ba tay gihimo isip pasalamat sa gihimo nato? Or kung ingana iyang nahimo, unsa ka kadako sa silot ug di yapon ta magbag-o nga murag giusikan nato ang iyang sacrifice. So daghan bisag unsa imong matapik sa meditation every day, Carmelites man ta, part gyud nato ng meditation, daily meditation. Nga mamalandong ka, makatabang ni mga books of meditation para mamalandong ta. Walay guide nato. Then after sa meditation, para mahimo na siya kana imong mga good resolutions diha, kana ba imong nahunanaan nga imong buhaton para matuman na pangayoon nimo. Nagi prayer of petition. Walay petition ang meditation usahay kanang makalamdag ra pero ang pag-exercise sa imong nakatunan mensahe di man ta kabuhat og maayo kung walay grasya. Di man ihatag ang grasya kung dili ang puon. Pangajian. So manay ni San Alfonso ba nga ang pag-ampo gikinahanglan sa kaluwasan kay aron ta maluwas kinahanglan ta motuman sa kabubuton sa Dios. Di man pagkakatuman og way grasya. Nya di man pud ihatag ang grasya og di ka magampo. So kinahanglan kita magampo. So without prayer, di gyud ka mabag-o. Ang mahog gyapon ka sa tentasyon dali ra ka mada. Mo nang kung mamalandong ka sa tong kaugalingon dali ta mabira sa mga tentasyon, tingali kuwang tagampo. Ang gawas ng kuwang tagampo, sincero ba kasi imong giampo? Kaya kung sincero kasi imong giampo, gawas sa imong pagampo, buhaton nimo ang tanan nimong makaya para matuman imong giampo. Di ba? Magampo ko Ginoo nga mo daog og luto pero di ko mutaya. Isa makakasincero sa imong giampo, di ba? Nagampo ka Brad J-Lord nga di ka matintar sa mga babae pero si kag pangsap bisag kinsa. Di ba? Ingana ra na siya. So, part man sa nabasahan ko ng Catechism of Trent, explain niya nga sincerity, honesty, part na sa prayer. Nya usahan man pagtanaw sa Ginoo nga sincero ka nga wa gani ka maningkamot nga matuman ang imong giampo. Kaya ang grasya igo man ang mutabang nimo para makabot nimo imong gipangayo.
Pero sa may tabangan ug wa po ka mulihok, di ba? Nga na siya. Ginoo tabangi ko nga maluwas ko. Pero di po ka maning kamot mo simba, di po ka maning kamot nga bisag kanang mukumpisal regular. Nga na bitaw. So part gina siya. Mental prayer disposes the heart to the practice of virtues. Kaning mental prayer makapabag-os tong kasing-kasing nga magbuhat ang maayo. Moreover, without meditation, there is not strength to resist the temptations of our enemies and to practice the virtues of the gospel. Wa kay meditasyon, di ka kapugong sa mga tentasyon. Di ka kabansay sa mga maayong buhat diha sa Ebanghelyo. Ang meditasyon is like fire with regard to iron, which when cold is hard and can be wrought only with difficulty. Tanawa, unsa din yung meditasyon ko, no? Mura rin siya kalayo ba? Nga kung imong i-apply sa puthaw, mahumok na siya. Mahulma ang siya mo gusto. Ang meditasyon, mura nagkalayo nga, mo i-apply na to sa atong kalag. Aron nga, kung sa plano itong buhaton nga maayo, makaya na to. Nagway meditasyon, gahi practice of good works. Ako man kay meditation. But placed in the fire, it becomes soft, and the workman gives it any form he wishes, says the Venerable Bartholomew Amartiribus. To observe the divine precepts and counsels, it is necessary to have a tender heart, that is, a heart docile and prepared to receive the impressions of celestial inspirations and ready to obey them. Aron makatuman ka sa mga balaod sa Dios, mga tambag sa Dios, kinahanglan nga duna kay humok nga kasing-kasing. Kasabot, kasing-kasing nga dali mabira, dali docile, dali matudluan, and prepared to receive the impressions of celestial inspirations nga andam mo dawat sa mga pag-agda, pagdasig sa Dios. Ready to obey them, andam mo tuman. It was this that Solomon asked of God, give therefore to thy servant an understanding heart. Ana sa 3 Hari 3:9. So sa ito pa 1 Hari 3:9. Sin has made our heart hard and indocile. Ang sala naghimo sa tong kasing-kasing naggahi ug di matudluan. For being altogether inclined to sensual pleasures, it resists, as the apostle complained, the laws of the Spirit. Kani di mo siya pagkasa mugahi ta. Mugahi itong kasing-kasing, murag gahi na ibuhat og maayo. Pero, ano mo sinahitabo? Kaya na-incline to sensual pleasures. Murag tagatong kag nahilig ngadto sa mga kahilayan, kalipayan sa atong lawas. It resists the laws of the Spirit. Musukol sa Espiritu sa Espiritu mong kalag, gusto si mong kalag. But I see another law in my members, fighting against the law of my mind. Sa Roma City 23. But man becomes docile and tender to the influence of grace, which is communicated in mental prayer. Kung mamalandong kuno ka mag-mental prayer ka, hatagan kag grasya nga maghimo sa imong kaugalingon nga docile, daling matudluan, tender, humok sa lihok sa grasya. So kanang meditasyon ta mahumok ta sa grasya. Kung lagi na kanang mga tao lagi kapila na to walihi gahi gihapon kay why impact ang atong wali kay wa man siya mag-meditate. Ano yan na pamalandungi. Mabitaw na nga ang usad sa impact ang importante yung magwali ta para mahimo na efektibo atong himuon atong wali nga kana bang mulihok ilang imagination mo nga murag samtang naminaw sila naka-meditate sila nakapamalandong sila o strategy na sa usang na strategy ang mga preacher na imo nang pangitag pagi. Mura na sa teaching pa. Magtudlo ka sa mga bata na strategies, na mga example, analogy, mga o mga labi nag true to life experience. Kani mga tao og true to life experience that labi na murag chismis, maminaw dito na. So mao na kuan diha. By the contemplation of the divine goodness, the great love which God has borne him, and the immense benefits which God has bestowed upon him, man is inflamed with love. His heart is softened and made obedient to the divine inspirations.
Pinagi sa pagpamalandong sa kaayo sa Dios, ang dakong paghigugma nga gihatag sa Dios sa usa tawo, ug ang way kinatubang mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo, pamalandungan na sa tawo. Matod pa, man is inflamed with love. Ang tawo mudilaab sa gugma. His heart is softened, mahumok ang kasing-kasing, and made obedient to the divine inspirations. Mahimot ang matinumanon sa mga agda sa Ginoo. Bisag kapila ta kasabi sa atong mama ug papa, pero kibaw ta nga pinangga nato sila, ano man, kay convince man ta tungod sa nakahuna-huna gyud sa ta pagpangga nila, nahuna nasabta nato na mo nang mahigugma ta nila bisag sabaan pa tayo na para po na sa Ginoo nga bisan pa og nasinati kag mga gipada sa Ginoo, mga suffering, pero ma-realize nimo nga na gugma din nakaingon na ng mga butanga. Without mental prayer, his heart will remain hard and restive and disobedient, and thus he will be lost. Ang tao nga way mental prayer, ang iyang kasing-kasing gahi. Sa to pa, di ganito mamalandong, gahi ginato kasing-kasing. Mo na hinungdan lagi nga kaning uban nga mga CFD nga suwito lagi doktrina, pero ang ilang binuhatan maura gihapon kay wa sila pamalandong, kuwang sila mental prayer. Way impact dihan nila ang mga pagtulunan sa Santa Iglesia. Pag napay-impact, sabot sila unsay grasya, unsay hukom, unsay mga kastigo nga way impierno ana. Ug ilang gipamalandungan ang mga doktrina sa itong pagtubag, kanag yung pamalandong nga dili sa pagtubag o maribate. Yung pamalandong ba nga bahin sa imo, i-apply ng doktrina sa imo kinabuhi ba? Ganahan na ka mo simba, di ba? Kung makasabot ka unsay epekto sa misa, ganahan ka mo simba. Gani bisan pagkadaadlaw. But without mental prayer, a hard heart shall fare evil at the last. Why mental prayer? Gahi ang kasing-kasing, o ang gahi ang kasing-kasing, maalaot sa katapusan. Hence, St. Bernard exhorted Pope Eugene never to omit meditations on account of external occupations. Sikat na ni kayo nga example, di ba? Kaya si Pope Eugene IV, dili the fourth ni, murag the third ni, nga grabe ka busy, daghang trabaho isip yung Santo Papa, murag na busy siyang maayo sa iyong mga kalihukan, opisina na tanan, nga kuwang siya, wala siya meditasyon, gibadlong siya ni St. Bernard, kana imong kabisi diha sa isang pag-imo ng trabaho, maimpirno ka na, ano man kay wa kay meditasyon. I fear for you, O Eugene, lest the multitude of affairs, prayer and meditation being neglected, these affairs may bring you to a hard heart which abhors not itself because it perceives not. Nahadlo ko para nimo, Pope Eugene, O Eugene, Eugenio, kay basin ang imong mga kalihukan, makapagahi sa imong kasing-kasing, busy ra ka kaayo, wa na kay pamalandong, wa na kay kuwang nakag-ampo. Resulta, ang imong kasing-kasing gahi, dili makadumot sa iyang kaugalingon kay wa kaila sa iyang kaugalingon. Masabot, dili ka makadumot sa imong mga sala kay wa gani ka kaila nga nakasaka. Kay nagahi mo kasing-kasing, kay wa kay pamalandong, wa kay mental prayer. Some may imagine that the long time which devout souls give to prayer and which they could spend in useful works is unprofitable and lost time. Ibang tao may ingon, kanang imong oras na mental prayer ka, na malandong ka diha, usik-usik ra kas imong panahon. Kaya para nila ka na imong imo na ubang trabaho ana, mag-post pa. Para nila usik ang panahon nga gigugol sa pamalandong. Daghan man ta pwede sa pamalandungan, pero usik basta pamalandong ano. Pero tanawa, sayo. But such persons know not that in mental prayer, souls acquire strength to conquer enemies and to practice virtue. Kani din mo mental prayer ta, mabalandong ta, ang Ginoo di ay mapahunob og mga grasya nga magligo nato sa pagbuhat og maayo, pagsukol sa atong mga kaaway sa atong kaluwasan. Diba tulo ka kaaway sa atong kaluwasan? The world, the flesh, and the devil. Ang kalibutan, atong lawas ug miyawa. So, malig-on ta.
Saint Bernard said, "From this leisure of meditation, strength comes forth." Lingon ka. Hence, the Lord commanded that his spouse should not be disturbed. "I adjure you that you stir not up nor awake my beloved till she please." Nana sa kanang Canticles, awit ni Salomon 3:5. Ang ipasabot ni kuno diha nga ayaw po kawa ang akong hinigugma. Pasabot ayaw sa muka sa iyang meditasyon. Kuyawa. Magi maadong pagkahaom. Pero ano level of interpretation niya? Moral sense. He says, "Until she please, for the sleep or repose which the soul takes in mental prayer is perfectly voluntary." At literalon pakupada. "Hangyon ko ikaw," sa Song of Solomon 3:5, "hangyon ko ikaw nga dili nimo sa mukon ni pukawon ang akong hinigugma hangtod kanusa siya gusto." Ano nga hangtod kanusa siya gusto? May hangtod kanusa siya gusto mo mata. Ang ipasabot ay until she please. Tungod kay ang pagkatulog, sleep or repose, ang pagkatulog nga nahitabo sa kalag diha sa pamalandong, perfectly voluntary. Sa to pa dili na pinugos iyang kinaugalingong kabubuton, tinuyo niya, but is at the same time necessary for its spiritual life. He who does not sleep has not strength to work nor to walk, but goes stuttering along the way. Ang waitog ay ba magita, magisod og lakaw, magisod og trabaho, kapoy. The soul that does not repose and acquire strength in meditation is not able to resist temptations and tatters on the road. Sakto yun. Ang way meditasyon, iyang kalag, loya. Maglakaw sa kasara, parag-parag. Tumba. Mao din na di ay. Mo na nakaingon si Bishop Teofilo Kamomot. Itambagan niya usa ka pari nga mahimong magkuyog ang sala ug ang misa. Mahimong magkuyog ang sala ug ang rosaryo. Mag-rosaryo ka, at the same time, siya ka pakasa. Magmisa ka, at the same time, siya ka pakasa. Pwede na may tabo nimo. Apan dili gayon magkuyog ang sala ug ang meditasyon. Nana sa iyang letter na kabasa ko sa libro. Ngano man? Kay tungod sa imong meditasyon sa iyong pamalandong, mawa imong gana sa pagpakasa. Madasig ka sa pagbag-o, sa pagbuhat og mayo, sa dugang pagampo. So, grabe ang effect ng meditation. Mabitaw nga nakatong tigbasa-basa ko ng mga libro ni Saint Alfonso kanang mga meditation. Murag musamot kadilaab ang atong kadasig bisan og physically kapuyan ta, pero murag magbaliwa ra nato kay naay effect ba. Murag magnapay labawng goal nga murag mas madasig pag ta. Ato ipadayon. In the life of the Venerable Sister Mary Crucified, we read that while at prayer, she heard a devil boasting that he had made a nun omit the common meditation, and that afterwards, because he continued to tempt to her, she was in danger of consenting to mortal sin. Sa kinabuhi ni Venerable Sister Mary Crucified, dihay madre nga nagpagsigarbo ang yawa niya kay ang natintal kuno sa yawa ang madre nga dili nga kanang laktawan ang meditasyon, ang resulta na miligro na nga mo consent to mortal sin. Mao din na di ay. The servant of God ran to the nun and with the divine aid rescued her from the criminal suggestion. So dali tambag si Sister Mary Crucified. Behold the danger to which one who omits meditation exposes soul. Tanawang peligro. Nga di laktawan nimo ang meditasyon, mo kay pamalandong. Kada adlaw na dapat na sa 5 minutes lang, 10 minutes. Ang may tabo, peligro ka mo consent to mortal sin. 15 minutes to wala may exact, pero ang nay murag suggestion ato 15 to 30. Ya kanang 30 taas ra bahinon, 15 buntag, 15 gabi. Behold, Saint Teresa used to say that he who neglects mental prayer needs not a devil to carry him to hell, but that he brings himself there with his own hands.
o di ka magmeditasyon, wala ka manginahalag yawa aron mabira nimo paingon sa impierno. Kaya ikaw na mismo ang magda sa imong kaugalingong pinagi sa imong kaugalingong kamot ngadto sa impierno. And the Abbot Diocles says that the man who omits mental prayer soon becomes either a beast or a devil. Ang tao nga way meditasyon, di magdugay, maparihag, mananak, animal, o yawa. Ikaduha, sunod. Mental prayer also helps us to pray as we should. Tungkol sa mental prayer, pamalandong, makatabang ni nato nga makahuna-huna tag unsaon nato pagampo. Nawa. Without petitions on our part, God does not grant the divine helps. Mao gini. Dili mutabang ang Ginoo kung wala nato pangayo ang iyang panabang. Mateo 7:7. Pangayo aron kamo hatagan. Juan 14:16, 23:24. Pangayo bisan unsa sa amahan sa akong ngalan ug ihatag kini kaninyo. Diba? So, condition gyud ordinarily speaking, ang tanang mga hinabang sa Ginoo ihatag on the condition that we pray, that we ask for that help. And without help from God, we cannot observe the commandments. Why tabang sa Dios? Di ka katuman sa mga sugo. Di ka tabangan o di ka magampo. Sa ito pa magampo o magkatuman. From the absolute necessity of the prayer of petition arises the moral necessity of mental prayer. Tanawara. Unsay necessity sa petition? Kanang prayer of petition, kanang pag-ampo nga pangayo ba? May tungod sa kaluwasan? Absolute necessity. Sa to pa di ka mahilangit o di ka mag-ampo nga pangayoon nimo nga ang mga grasya, mga tabang nga makatuman ka sa balaod sa Ginoo aron ka maluwas. Di gani ka mag-ampo nga Ginoo malig-on ko, mulahotay ko, nga maluwas ko, nga malangit ko, di ka malangit. Pero gikan ana nga absolute necessity of petition, anha po mo arise ang moral necessity of mental prayer. Ano naman? Sa punto ani. Tungkol sa mental prayer sa imong pamalandong, makahuna-huna ka sa unsay angay pangayoon. Sa to pa, dili ka makahuna-huna di ka makahimog petition, wa ka moagi unag mental prayer. Kaya sa may pangayoon nimo wa pa ka kahuna-hunag sa pangayoon, mao punto ana. So absolute necessity ang pagpangayo. Ya unsaon mo nimo pangayo o wa ka makahuna-huna. Mana moral necessity ang mental prayer. Anong moral man ko di ko absolute. Moral kay usahay kay nganani. Kani magong mental prayer, makita nimo ang defects sa imong kalag, makita nimo unsay angay pa-improve, makita nimo unsay angay buhaton. So, ug di ka mag-mental prayer, tuganan lang ka buhata lang ni. Mutuman ra ka ditso, pwede makamaluwas. Pwede makamaluwas. Pero usahay na tentasyon or na mga laing mga factors di mo ka mutuman. Kaya wa pa man mo kadto mo impact nituman lang ka kay gisugo ana. Pero di lagi mo lahutay. Lisod ang paglahutay. Moral necessity gyapon. Again din. For he who neglects meditation and is distracted with worldly affairs will not know his spiritual wants. Mao na. Busy kayo ka sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong panginabuhi. Tungod sa imong kabisi, wa ka kay bawo sa imong spiritual wants. Wa ka kay pamalandong unsa kay kuwang nimo sa imong kalag. Resulta, dili ka makahunahuna sa unsay angay nimong pangayoon. Ngayon si San Alfonso, kini de ko nung kaluwasan nato, di ka maabot sa kaluwasan, di ka moagi kadina. Kaning kadina, mga kadina ni sa mga virtues, ang grace of final perseverance. Ang grace of perseverance, dili na usa ka grasya, kundi mga grasya na nga gasumpay-sumpay, mga kadina. Pasabot, mga virtues na nga nagsumpay-sumpay. Patience, chastity, fortitude, kana tanan, pagka nagasumpay na tanan, kana sila tanan, grace of perseverance na. Mali punto niya. Okay, ato di basa na. For he who neglects meditation and is distracted worldly affairs will not know his spiritual wants, the dangers to which his salvation is exposed.
the means which he must adopt in order to conquer temptations. Di ka kanuna sa wakay meditasyon, di ka kanuna kung siya pangayoon nimo nga makonquer ang temptation. Or even the necessity of the prayer of petition for all men. Thus, he will give up the practice of prayer, and by neglecting to ask God's grace, he will certainly be lost. The great Bishop Palafox, in his annotations to the letters of St. Teresa, says, "How can charity last unless God gives perseverance?" Kung saan paglahutay sa gugma, o di muhatag ang Diyos sa grasya sa paglahutay. How will the Lord give us perseverance if we neglect to ask Him for it? Kung saan na ito paglahutay, ugwa na ito pangayuas Ginoo na kanang grasya sa paglahutay. And how shall we ask Him without mental prayer? Kung saan na ito papangayo sa paglahutay, ugwa ka ka-realize na kinahanglan ka mo lahutay through mental prayer. And without mental prayer, there is not the communication with God which is necessary for the preservation of virtue. Cardinal Bellarmine says that for him who neglects meditation, it is morally impossible to live without sin. Someone may say, I do not make mental prayer, but I say many vocal prayers. Bakoy mental prayer, pero ako'y mental prayer, ang kira na, kay total, daghan mo ko vocal prayer. Dignopina ko, rosaryo ko ay bugto, why mental prayer ko na siya? Tubag. But it is necessary to know, as St. Augustine remarks, that to obtain the divine grace, it is not enough to pray with the tongue. It is necessary also to pray with the heart. On the words of David, I cried to the Lord with my voice. The Holy Doctor says, many cry not with their own voice, that is not with the interior voice of the soul, but with that of the body. Your thoughts are a cry to the Lord. So, dili lang kapag-ampur ka sa bakba, vocal, sa heart. Kanyang heart ani kay di man kaning organ, but the mind. Diba? But the mind. This is what the apostle inculcates, praying at all times in the Spirit. Kani di mag-ampo ka diha sa Espiritu. Saan dapita sa 3 nag-iibutan din Adara. Efeso 6:18. Masay meaning anang praying at all times in the Spirit, praying internally. Dili lang kay vocal, but also mental. Sa ito pa mental prayer. In general, vocal prayers are said distractedly with the voice of the body but not of the heart, especially when they are long, and still more especially when said by a person who does not make mental prayer. Samot ng taway meditasyon, anang vocal prayer niya, mawa na nasa huna-huna, di ba? Kamantay mama, uwa kay meditasyon, ayaw mong vocal prayer, yawit-yawit lang, mechanical. And therefore God seldom hears them, tagsaradunggon, and seldom grants the graces us, tagsara po dihatag. Many say the rosary, the office of the Blessed Virgin Mary, and perform other works of devotion, but they still continue in sin. O na mga tao na, rosaryo, the prayer sa divine office, or office of the Virgin Mary baka, or gani, magbuhat ka sa ubang mga maayong relihiyosong buhaton, pero nagpadayon sa pagpakasa. Sig tabang sa mga pobre, at the same time na po yung sekreto mga sa malangit de ka na. Sikag social action, pumunta na, galimpyo ba kasi mong kaon. Sa ito pa, naingana mga tao, double life. Active lagi works of charity. Pero nakasa sa ubang pagi. But it is impossible for him who perseveres in mental prayer to continue in sin. He will either give up meditation or renounce sin. Nakabasad si Saint Juan ani, si Blessed kanang Maria Escrita. Kana po si kanang kamumot. Na, mao man sa mga wording A great servant of God used to say that mental prayer and sin cannot exist together. And this we see by experience. They who make mental prayer rarely incur the enmity of God, and should they ever have the misfortune of falling into sin, by persevering in mental prayer, they see their misery and return to God. Tao si pamalandong,
di mahog sa kaso magaling na mortal sin, sige hapon sa pamalandong, di magdugay, maghinuson, mabalik sa Ginoo. Sa to pa, grabe di ka importante yung mental prayer. Let a soul, says Saint Teresa, be ever so negligent. If it persevere in meditation, the Lord will bring it back to the haven of salvation. Bisan pag ang usa ka tawo murag way pakialam sa iyang binuhatan, basta mo na hotel sige pamalandong kadugayan ana mo balik lagi na sa Ginoo. Kaya ang grasya maabot nimo kasi magkapamalandong. Mo na nga sakto jud tong giingon ni among pare sa una si Father Bugtong. Butang tisi sa balik-balik ko mo dyan. Pamalandong yun. Kada adlaw mo malandong. Wa gani kay pamalandong, di ka mabago. O sa iya mo, iya gingon, nanunod pa. Mura ragon nga ni, nay gatapok, imong mga silingan gatapok. Hingabot ka. O pa ka maabot, mura banha kay sila, dagang istoryahan. Pag abot ni mo, hingkalit yung ito sa mong lawag sa kong baboy. Ako sa mong digamo sa kubra, alis ako. Oh. Ato nag-anang panglakaw. Pamalandungan ni mo na. Usa makahinungdan ha pag abot na ho ning lakaw man. Naatingali na anahong ngawa sila ganahe. Kaganahan pa sila mo samot og dugay. So daghan kag points of meditation. Daghan ka pwede i-meditate. Ano ni mga tao di man mo angay na ho? Naagi something mo na ang tawag yun nga hilig o reflection, pamalandong, meditation. Maluwas yun, para na maluwas yun. Kay ang grasya mo, abot maligon ka, plus malamdagan ka, plus madasig ka. Mo na ang advice ninyo, malit mong libro ni Saint Alfonso kato usa, kini kay explain man yung sa mga meditation. May usa katong puro meditation yun. A way of salvation, never lito. A way of salvation and of perfection. 100 plus ka mga topic bro na puro meditation kinalamian. Na ako na isang cellphone, ari ko mabasa. Mo na ang meditation every day. Mabasa ako, usara ko ka topic, di ko mabot 30 minutes pero enough na para na ako na kanang ma-refresh pirmi akong utok ba sa mga importante gyud kayo mga butang ba. Okay. Happy na ta. Asa na ito lapita? Dara. Mental prayer is indispensable to attain perfection. Pagkasantos. Dili pwede masantos o why mental prayer. All the saints have become saints by mental prayer. O, sakto nun. First sentence pa lang. Karoon pa kubasaan eh. Mental prayer is the blessed furnace in which souls are inflamed with the divine love. Ang mental prayer, mura na siya o dapog. Nga, mudilaab ka diha o mukuan ka diha, hudno. In my meditation, says David, a fire shall flame out. Kuyawa eh. Salmo 38, verse 4. Sa akong meditasyon, ulugwa ang kalayo. Dasig. Saint Vincent de Paul used to say that it would be a miracle if a sinner who attends the sermons in the mission or in the spiritual exercises were not converted. Nabalay. Ang sayon ni Saint Vincent of Paul, dakong milagro kung ang usa ka makasasala nga mitambong o usa ka sermon sa usa ka mission o sa spiritual exercises nga wa mabag-o. Milagro. Uy, nagruhaw mo lagi ni nabag-o. Sa ito, baka sakal ito mabag-o yun. Pero ano mo, nagkaroon mo nabag-o. Sa ito pa, imong sermon wa na mao. Imong spiritual exercises wa magkatunog. Dili effective. Sa ito pa, effective ya ha? Kaya gimilagruhan ko sa ano na. Pag-o, itong tahanan. Muna-muna naman ako. Okay. Now, he who preaches and speaks in the exercises is only a man. Ang gawali, tao ra lagi. But it is God Himself that speaks to the soul in meditation. Gawali ka. Kalay mo wal mo bitaw ka nawali, kisagulan gini mo mga analogy, mga pamalandong ana. Kay kana inamina nimo, gigaydan nimo sila nga makahuna-huna. Samtang na malandong sila ana, ang Ginoo din nagsulti nila.
pinagi siya gisulti. Mo nang importante gyud nga ang atong pagwali maningkamot gyud ta nga masabot gyud nila. Kaysa may pamaladungan og lisod pag sa itong word na to, isang meaning ato Okay. I will lead her into the wilderness and I will speak to her heart. Saint Catherine of Bologna used to say, he who does not practice mental prayer deprives himself of the bond that unites the soul with God. Hence, finding her alone, the devil will easily make her his own. Ang tao nga dili mag-mental prayer o meditasyon, mawad-an ni anang koneksyon niya ngadto sa Dios. Kaya nagsulo naman siya, ang yawa na imangko niya. Mao din na. How can I conceive that the love of God is found in the soul that cares but little to treat with God in meditation? Kung saan man ako pag kaplag sa gugma sa Ginoo diha sa kalag nga way pakialam, walay meditasyon. Where but in meditation have the saints been inflamed with divine love? Dis ama na nidilaab ang mga santo sa gugma sa Dios diha sa meditasyon. By means of mental prayer, Saint Peter of Alcantara was inflamed to such a degree that in order to cool himself, that he ran into a frozen pool, and the frozen water began to boil like water in a cauldron placed on the fire. Literal yun. Tungkol sa meditasyon, nanginit si Saint Peter of Alcantara, literal nanginit. Aron mabuknaw siya, niambak siya sa pool na nag-ice. O pag ambak pa niya, nibukaw pag ginag-pool. Grabing inita gid ay. In mental prayer, Saint Philip Neri became inflamed and trembled so that he shook the entire room. Si Saint Philip Neri, sige, pag-meditate niya, nanginit, gakurog-kurog, nagkurog tibok kwarto bon. Sato pa kini mga milagro ni nga nagpasabot nga unsa ang kainit sa ilang gugma. In that way gipadayag sa Ginoo ba sa ubang tawo nga dako ilang gugma tungod sa ilang meditation. In mental prayer, Saint Aloysius Gonzaga was so inflamed with divine ardor that his very face appeared to be on fire and his heart beat as strongly as if it wished to fly from the body. Si Saint Luis Gonzaga kuno, grabe kainit ang iyang gugmas Ginoo sa meditation. Nga murag nigsiga na iyang dagway. O kayang kasing-kasing kusukay ni buto murag mulumba siyang lawas. Saint Lawrence Justinian says, by the efficacy of mental prayer, temptation is banished. Malaya sa matintasyon tungkol sa mental prayer. Sadness is driven away. Mawa ang kaguol. Okay? Pag-meditate. Mag-meditate ka sa kada magkapalipay ng mga pagdasig sa gugma sa Ginoo. Ha? Lost virtue is restored. Ang nawa nimo nga virtue, good habit, mabalik. Fervor which has grown cold is excited. Ang kainit nimo sa una ang kadasig mabalik. Kana mga wa madasig ro wala mo pakita. Walihin na. Ipameditate na sila. Walihin ka ron. Kaya di man po na-meditate, sugurin nimo. Ikaw sa imong pagwali, himuan nga makaamgong. Ano punto na. And the lovely flame of divine love is augmented. Tubo imong gugma. Hence, St. Luis Gonzaga has justly said that he who does not make much mental prayer will never attain to a high degree of perfection. Ang tao nga kuwang og mental prayer, di yun makaabot og taas nga pagkasantos. A man of prayer, says David, is like a tree planted near the currents of water, which brings forth fruit in due time. All his actions prosper before God. Ang tao mainampuon, sama sa kahoy, gibutang kilid sa suba, nga kusog ba munga. Say, mark the words in due season. That is, at the time when he ought to bear such a fame, such an affront, etc. So, ang tao din sige mental prayer, matod pa, sama sa kahoy, gibutang kilid sa suba, malabong kayo. Matod pa, mamunga in its due season. Mamunga sa saktong panahon. Asa na saktong panahon? Kung tintalon siya, kaya niya mapugong. Ano man? Bunga to sa iyang mental prayer. Saktong panahon, na kalisod, kalahutay siya. Saint John Chrysostom compared mental prayer to a fountain in the middle of a garden. Oh, what an abundant flowers and verdant plants do we see
in the garden which is always refreshed with water from the fountain. So mura din sa fountain taliwa sa garden ni mental prayer. Such precisely is the soul that practices mental prayer. You will see that it always advances in good desires. Good desire. Ano mga tao nga why desire? Wala na si napukat. Why mental prayer na? Mga nailabing taro. You will see and that it always brings forth more abundant fruits of virtue. When does the soul receive? Where does the soul receive so many blessings? From meditation, by which it is continually irrigated. Muna din tubig dahil. Okay, so because you will see that as long as a person makes mental prayer, he is modest, humble, devout, mortified in all things. Saktong, ano ba? Nagyoy, selfless. Let him omit meditation and you will instantly find him lacking in modesty of the eyes, proud, resenting every word, indevout, no longer frequenting the sacraments and the church. You'll find him attached to vanity, to useless conversations, to pastimes, and to earthly pleasures. Why? The water has failed and therefore fervor has ceased. Kuyawa, no? Ang tao din nga siging mental prayer, ano sa siya? Ang tao nga siging pamalandong, modest. Sa tupad, na siya'y disiplinas kaugalingon. Modest, yun din humble, maubsanon, devout, devoto, seryoso, mortified in all things, may disiplina, limitasyon sa tanang butang. Pero tanawa, you will see that as long, okay, but let him omit meditation. Paundangan siyang meditation. Kasi may tabo niya. Wadaan ko, he will be lacking in modesty of the eyes. Ano pakialam sa tinanawan? Siga mata diri, siga dito, laing itanaw. Proud, hambugiro, resenting every word, madinungtanon, indevout, wala na ipakadiyos mo. Di na mo dangop sa mga sakramento o sa simbahan. Makita ni mo siya attached to vanity. Ma-attach na siya sa mga butang kalibutanon na kalipay sa kalibutan. Useless conversations, maway hinungdang istorya-istorya, to pastimes, lingaw-lingaw, to earthly pleasures, mga kalipayang kalibutanon. Why? Kay the water has failed. Nawa ang tubig, ang meditasyon. Resulta, fervor has ceased. Nawa ang kadasig. Ha? Fervor? Fervor. Ang kainit ba? Sumuwa di ay ang kadasig, ang kasibot, ang kainit, kung wala kay meditation. Mo din nawa madasig ni uban. Ano man kay wa man ay pamalandong god. Kana ilang bersikulo gasag-uro man unsay usang pagtubag isay di batihon wa magkapamalandong parte ana sa ilang kaluwasan ba. My soul is as earth without water unto thee. My spirit hath fainted away. Salmo 142 verse 6. Duay. The soul has neglected mental prayer. The garden is therefore dried up, and the miserable soul goes from bad to worse. Nawa ang kadasig. Ang bad, nahimong worse pag yun. Grabe. When a soul abandons meditation, Saint Chrysostom regards it not only as sick but as dead. Mamatay mo kag. The Holy Doctor said, he who prays not to God nor desires to enjoy assiduously his divine conversation is dead. The death of the soul is not to be prostrated before God. The same Father says that mental prayer is the root of the fruitful vine. Mental prayer may gamot sa mabungahong paras. Saint John Climacus writes, prayer is a bulwark against the assault of afflictions, the spring of virtues, the procurer of graces. Rufinus asserts that all the spiritual progress of the soul flows from mental prayer. And Gerson goes so far as to say that he who neglects meditation cannot without a miracle lead the life of a Christian. Speaking of mental prayer, Jeremiah says, he shall sit solitary and hold his peace because he hath taken it up upon himself. That is, a soul cannot have a relish for God unless it withdraws from creatures and sits, that is, stops to contemplate the goodness, the love, the amiableness of God.
But when solitary and recollected in meditation, that is, when it takes away its thoughts from the world, it is then raised above itself and departs from prayer very different from what it was when it began it. Nawara? Ang tao din mo mag-mental prayer, makabiya din sa kalibutan. Hanoy kaayo ang paglakaw paingon sa kaluwasan. Saint Ignatius of Loyola used to say that mental prayer is the short way to attain perfection. Shortcut ni sa pagkasantos, meditation. In a word, he who advances most in meditation makes the greatest progress in sanctity. Nawara, gusto ka masantos? Meditation. Mental prayer, the soul is filled with holy thoughts. Puno ka sa balaang mga hunahuna. Holy affections, balaang mga pagbati, desires, timuha. Holy resolutions, mga panaad ng balaan. Gugma para sa Ginoo. Grabe. There man sacrifices his passions, his appetites, his earthly attachments, and all the interests of self-love. Muwa imong pagka-materialistic. Muwa imong pagkakalibutannon. Muwa din nakaingon mo nga wala mo weirdan ka sa mga santos. Mawirdan ka kay wa pa man kay meditation. Moreover, by praying for them in mental prayer, we can save many sinners, as was done by Saint Teresa, Saint Mary Magdalene de Pazzi, and is done by all souls enamored of God, who never omit in their meditations to recommend to Him all infidels, heretics, and all poor sinners, begging Him also to give zeal to priests who work in His vineyard, that they may convert His enemies. So, diya sa mental prayer, makoncern ka sa ubang mga tao, mga nag-iampo nimo sila. Tungkol sa mental prayer, daghang tao maluwas. Dili, bisan wak mura ko ni Saint Teres, gusto kayo niya nga moadto bitaw sa iya man gusto moadto sa mga kayutaan sa India kay maparehas ni Saint Francis Xavier. Gusto niya mamartir lagi. Nga kay di man sa kay under obedience mo siya naman sa sod. Mo na ang iyang gihimo siguro siya mag-ampo siya sa iyang mga pagbuhat-buhat ana i-offer niya tanan para makabig ang mga pagano. So nganong epektibo ang naitabo sa mga misyonero? Kay bunga na sa sakripisyo, penitensya, mga pagampo, mga buhat, gihalad sa usa ka contemplative. Diha na sa sudsa. Mo na si Saint Therese, gitawag sa patron of mission. Duha, kawan sa ng Saint Francis Xavier, patron of missions. Kay in mission, sa pagkabig sa mga kalag, dili lang ang pag-akto na pagwali. Kaya mahimo na epektibo na ako'y nag-ampo para anan. Dahil nag-penitensya, nagbuhat na para anan. In mental prayer, we can also, by the sole desire of performing them, gain the merit of many good works, which we do not perform. In mental prayer, we can also, by the sole desire of performing them, gain the merit of many good works, which we do not perform. Wa pa kakabuhat sa imong giplanuhan nga buhat, nakamerito na ka kay naka. Na naman kay plano. Para na sa mangawat kog mangga na plano na kanakasa naka na plano ko maka so ingana na siya ang imo ramdaan nga pagplano nakamirit na ka mao ra sa mga vow. In mental prayer we can also by the first the Lord punishes bad desires, so on the other hand He rewards all our good desires. Panison mo ganing daotang tinguha daotang plano. O maayong tinguha, maayong plano, maayong kagustuhan, maayong plano, rewardan po na. Samot nagmatuma na. Okay, so prayer na ni siya. That ends our mental prayer. A Way of Salvation and of Perfection by Saint Alfonso.